Gisugda na sa National Bureau of Investigation ang pag-imbestigar sa gikatawong nangawagtang nga sinakong bugas sa Bureau of Customs sulod sa Cebu International Port. Dennis Tanok, Sugin Limi. Nag-umpisa kami doon sa intelligence information na nating natanggap na tinitingnan natin baka may breakthrough doon. Niadtong Biyernes nagsugod sa ilang investigasyon ang National Bureau of Investigation Region 7 alang sa mga nangawalang sinakong bugas nga naembargo sa Bureau of Customs karong tuiga diha sa compound sa Cebu Port Authority. Matod ni NBI 7 Regional Director Attorney Antonio Pagatpat nga dunay basis ang ilang pag-appeal sa investigasyon kay usa na ka public interest ang pagkawa sa mga sinakong bugas ug gipanag-iya na kini sa gobyerno. Doon na 3-man team ang giumol ang NBI ug tulo sab ka resulta ang ilang angay nga mahibaw-an. Nakatutok ang investigasyon natin, una, kung talagang mayroong nawala. Pangalawa, kung may nawala, sino ang responsible sa pagnanakaw. Pangatlo, sino ang custodian nitong properties nito. Lakip nga imbestigaron sa NBI ang mga tao sa Bureau of Customs, Cebu Port Authority ug sa Opascor kay sila maoy naa sa palibot sa container vans nga gisudlan sa mga sinakong bugas nga nangawa. Ang pagkakalam ko rin, itong tatlo ay may mga personnel sa loob ng port area at nagka-counter-check sila, may check and balance among these three offices. So, titingnan natin. Nasayran nga dunay conflict ang mga reports nga ilang nadawat gikan sa BOC. Wala magkarimao kung pilagyod ang nangawa nga bugas. Hindi natin maiwasan na pag nagkaroon ng criminal liability, lalo na kung ang involved ay government officials, ay may sama na yung administrative liability. Gipasabot usab ni Pagatpat nga dili makaapekto ang investigasyon sa maabot unya nga bidding sa Bureau of Customs alang sa mga bugas. Dennis Tanok, News 5. Giisip nga dakong hagit sa Customs Port District Collector ang pagsaway sa presidente sa nasod sa ilang ahensya. Matod ni Attorney Edward de la Cuesta, katungod sa presidente nga musaway sa mga sakop nini. Lakip nga gitumbok ni Presidente Benigno de Aquino III ang Customs Bureau nga usa sa tulo ka mga ahensya uban sa Bureau of Immigration ug National Irrigation Administration nga napakya sa pagwagtang sa korupsyon. Gatusan ka mga bugas ang nawala sulod sa Cebu International Port karong buwana. Prerogative niya yung presidente yun eh. And we respect his prerogative. At saka, it was meant for not only for a particular few, but for the whole bureau. That includes us, that includes our commissioner, deputy commissioner, our directors, all district collectors, all deputy collectors, all appraiser, lahat. Coastal Barangays ang sunod nga target sa City Hall sa Dakbayan sa Sugbo nga limpyuhan gikan sa mga illegal structures, basura, lakip na ang mga panimalay. Andrea Patenia, Sugin Limi. Supposed to reduce danger zone in the river. Usa ka emergency meeting ang gipahigayon sa mga sakop sa REDS kon Reduce Eliminate Danger Zones. Pinanguluhan ni kanhi Konsehal Joey Daluz kaganiyang buntag sa buhatan ni Cebu City Mayor Michael Rama. Gipatawag ni Daluz ang tigom aron hatagan og higayon ang probe kon Prevention Restoration Order Beautification Enhancement sa pagpresentar sa ilang mambaling Dulho Coastal Beautification Program. Matod ni Raquel Arce pangu sa probe, tungod kay lakip sa gitumbok na danger zone ang mga coastal areas, mas maayo nga mangayo silang tabang sa REDS aron pag-implementar sa maong proyekto. Aron mas masabtan sa pundok ang sitwasyon sa barangay Mambaling ug Dulho Fatima, gibisita nila ang maong lugar kaganihang buntag. Kauban nato karoning maong pambot ang mga sakop sa grupong Reduce, Eliminate Danger Zone kun REDS. Usa ka ocular inspection natong gipahigayon dinhi sa coastal area sa barangay Mambaling ug sa barangay Dulho Fatima aron sutaon ang kahimtang sa mga illegal settlers sa maong coastal area. Lakip na ang grabing problema sa pagpatakaw ug paglabay ug basura ning maong dapit. Nasuta sa inspeksyon nga napuno na gyud sa mga balay sa mga badyaw ang baybayon ug puwerteng bahuan na sa lugar tungod sa basura. Gawa sa basura sa dagat sab magpagawa sa ilang hugaw ang mga tao tungod sa kakuwang sa pansayan. Mato ni Daluz, kinahanglan na gyud hawanan sa tanang illegal structures ang baybayon. Buot nilang padayunon ang housing project dinhi nga gisugdan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated pinaagi sa usa ka partnership. Kita sa customer sa Arafi din
we will ask Rafi to continue this, no? No, continue this karon nindot na diri ang meaning why displacements mga tao. Buot sab niyang iparegulate ang mga negosyo sa baybayon sama niining pagpangolekta og docking fee gikan sa mga pump boat operators. So we have to regulate this business, no? Kaya I think kani siya maghimo na ning pier from other islands no coming in, no? Samtang kining lugar nga giputangan og buwaranan nga gipangtukod lapas sa seawall, gitakdang hawanan karong simanaha. Yeah, after the seawall, clear na gyud ang tana. So makita na gyud ang tana, luwa na gyud ang structures. Pero ang we are sending notices 7 ra ni sila kay murag ang tag-iyaan ni nila. Unya appeal na niini ang ilang buwaran. Karong Agosto 6 gitakdang usa ka massive coastal clean-up aron paglimpyo sa basura. Matud sa mga residente sa maong lugar, bisag unsaon nilaghipo sa ilang basura, aduna gyud sila'y mga silingan nga magpabadlong. Panawagan nila nga inay matag Martes lang, himuon ang matag adlaw ang garbage collection sa ilang barangay. Sa usa ko kaning kamot gani didapita sa didapita dinya lagi pala bayig basura niya pero ang among ubang kuan na didapita mulabay magihapon bisig badlongon na mo di mapupatong pabadlong. Gibutyag ni Daluz nga di lang ang mga residente sa barangay Mambaling ug Duluho ang ilang gihangyo nga mosunod sa proper waste disposal kundi tanang konstituwente sa syudad sa Sugbo. The WOP should come in here, organize the people, consultation, education on garbage and other concerns. Andrea Patenya, News 5. NBI nakigalayon sa mga ahensya sa kagamhanan alang sa pag-imbestigar sa pagdalambigit sa pagpasulod og high-grade shabu sa nasod. Ang NBI nagtuo dunay kauban nga nagpalusot og shabu sa mga airport sa nasod ang Nigerian National kinsa nadakpan dili pa lang dugay sa siyudad sa Mandawi. Diyan Stanok, Suginlimi. Makigalayon sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 7 og sa Airport Security ang National Bureau of Investigation Region 7 aron palawman ang ilang gihimong investigasyon kung nganong nakasud sa Pilipinas ang mga high-grade shabu nga nakuha sa Nigerian National niadtong miaging semana. Plano ni NBI 7 Regional Director Attorney Antonio Pagatpat nga mga sunod semana ilang isuway og paagi sa X-ray machine sa airport ang maong mga ebidensya. Idadaan natin ulit ito sa X-ray. Of course, in coordination with the airport authorities at saka ng PDEA na i-run natin kung ano ang magiging observation ng airport authorities kung ito nga ay visible at talagang identifiable na droga. Mayroon silang intelligence information na may mga droga na maganda ang pagkakapak na hindi na-identify. Nagtuo si Pagatpat pinaagi sa intelligence nga ilang nakuha sa uluhang buhatan nga dunay mga kauban si James Oyane, ang drug dealer nga Nigerian National sa pag-operate dinhi sa nasod. Honestly, tinitingnan namin na hindi siya nag-iisa. Yung volume ng drugs, yung manner ng pagkapak ay at saka wala tayong nakita doon na kagamitan sa kanyang bahay na doon rin repack. So ang ating pananaw dito ay hindi siya nag-iisa, may mga kasamahan nito at most likely yung droga ay hindi rin galing dito locally produced sa atin. Samtang sud karong simanaha, ipasaka na sa NBI ang kasong paghupot og illegal nga drogas batok kang Oyane. Human makuha ang 3.5 million pesos nga balor sa high-grade shabu nga nakuha sa iyang giabangang apartment didto sa lungsod sa Liloan. Kasamtangang gibilanggo karon sa Mandawi City Jail si Oyane alang sa kaso nga iyang giatubang nga pagpamaligya o ginadili nga drogas. Dennis Tanok, News 5. Sa laing balita nga may kalambigitan gihapon sa smuggling, Bureau of Customs dili gusto nga adunay laing ahensya nga mag-apil-apil og ihap sa nawagtang nga bugas nga ilang nakumpiska. Apan sa samang higayon, mi welcome sa investigasyon sa Ombudsman og NBI ang Bureau of Customs. King Perez, Suginlimi. Kung ikaw nawalan sa bahay, yung bahay mo, hahanap, ikaw ang mag-iinventaryo kung ano yung nawalan sa bahay mo. Kini ang pamahayag ni Bureau of Customs Port of Cebu District Collector Attorney Edward de la Cuesta human migawa sa mga balita nga 500 ka mga sako ang nawagtang sa nasakmit nga bugas nga nasa ilang kustodiya. Buot niini nga ang ilang ahensya ra ang anaay katungod nga mo ihap sa mga nangawagtang nga bugas ug mahimo ra nga mag-apil-apil ang uban kung anaay pagtugot kanila. Kasi confiscated by the Bureau of Customs yan because
smuggled items nga eh. Di ba? Kaya nga kinumpiska ng aduana dahil ini-smuggle yan eh. Gani na human na karong adlaw ang inventory sa 8 ka container vans nga nablihan ang selyo. Natala sa iyang inventory team nga 272 ka mga sinakong bugas ang nawagtang. Kini mo kantidad og dulan 400,000 pesos. Apan matod ni De La Cuesta mas maayo gihapon nga adunay laing ahensya nga mo imbestigar. Baka kung yung report lang namin ang mag-iimbestiga, baka sabihin pa na bias kami, di ba? Mabuti na yung merong tiga-outside there. Para hindi masabing bias kami, it will be an open and transparent investigation. Although, Si Atty. Tomas Riveral, presidente sa OPASCOR, miingon nga gikinahanglan nila nga modangop sa NBI aron makahatag og independent nga investigasyon sa maong kontrobersiya. Because this only came out when the NFA offered to buy the rice. Si Cebu Port Authority kon City Deputy General Manager Atty. Yusuf Ukong nagkanayon nga makatabang ang pag-imbestigar sa ubang ahensya sa kagamhanan. So the Office of the Ombudsman has also their role as protector of the people. They will investigate malfeasance, misfeasance in office of public officials. NBI also investigates because there is a request from OPASCOR, maybe also to avoid the appearance of bias. Sa bagong kalambuan sa nawagtang nga buga sa Bureau of Customs, sakit na pagsulod sa Ombudsman of the Visayas ug NBI sa pag-imbestigar sa maong kaso, malaumon ang mga nalambigit nga mahibaw-an na kung kinsa ang tinuod nga sad-an o kung aduna ba'y mga nawagtang nga sinakong buga sa container vans. King Perez, News 5.